Gi-identify na sa Mandaue City ang mga local government units sa Mindanao. Ngilang hatagan o kinabang pinansyal human sa pagtay og sa kusog nga linog. Ang report ni Nico Serino. 8 milyones pesos ang financial assistance nga itagana sa Mandaue City alang sa mga naigo sa linog sa Mindanao. Gikatakdang tunulan ni ini ang mga local government units nga labing naapektuhan sa linog base usab sa natala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Matod sa City Budget Officer, ang pondo magikan sa gahin sa buhatan sa mayor. Hatag og marching order si Mayor na pangitaan kung nabay mga gahin para sa atong mga ikaigsuunan sa Mindanao. Idusok pasab kining maong pondo sa City Council alang sa ilang approval. Plano sa Mandaue, i-download diretso sa munisipyo ug syudad nga hatagan ang pondo. Aron sila na ang maka-identify sa labing gikinahanglan nga tabang sa mga apektado. Usahay man good kung goods, usahay og dili dayon mahatag mga daot. So sila may naa dito sa ground zero, sila may mas nakahibaw asa maayo apod-apod ang funding na mahatag nato. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.